sa Philippine Football Federation ang nakabot nga desisyon sa Cebu Football Association kung CFA kalabot sa karambola nga nahitabo atol sa 16th Aboitiz Football Cup nga miresulta sa pagkabunog sa pipila ka mga magdudua. Si Ed Gasdines sa Philippine Football Federation mibutyag na nakadawat na sila og report gikan sa CFA na naghatag og detalye sa investigasyon ug ingon man sa mga silot ngadto sa misalmot sa kagubot sa duwa tali sa Sacred Heart Ateneo de Cebu ug sa Alcoy Football Club nga gipahigayon sa Mandawi City. Siyam ka mga players ug ingon man ang duha ka mga coaches sa maong team ang ipangsuspenso og 6 ka buwan sa CFA. Apan naghinaot ang Philippine Football Federation nga masilutan sab ang mga spectators nga miapil sa maong kagubot. Wa malakip sa CFA paghatag og silot sa mga spectators nga misulod usab sa korte og miapil sa kagubot. Ang silot may epekto lang sa mga torneo nga ipigayon sa Sugbo. Apan mahimong-himong kini nga nationwide sa Philippine Football Federation kung ugaling mohangyo ang CFA og ila usab nga tan-awon ang gibugaton sa salaod niini.